Nakoy kauban sa una nga magician tapos katong pagkawala na niya, wala ka na na ba? Namatay? Oo, namatay. Tigulang naman. Oo. Kuyugon gali unta ko niya. Ay sa kuanin mo. Ako yung padayon sa imo. Nami grupo sa una sa magulang. Imong magulang po tuod. Kompleto man na sila, 5. 5 niya. 5 naman na sila. Magampo ko nga na ay mapiang ng usa para ako yung makakuyog. O di ba tuyoon ang piang. So kung naka-prostitute. Substitute. Substitute ba? Prostitute. Lulain na ato. Palitan sa ta. Pero tinuod lang yun. Ang silos biya ako ka ng pag-viral baka nago tayo page. Lagi. Paingon ka nga, ihaya ko na nila na. Tadili sa imong page. Oo, dili sa kuha. Nya pag tanaw nimo, tag-as na kay followers. Nya imo gamay pa kayo. Dili silos ko na yun. Tama no. Kaya ang nag-upload ang audience. So naagi ko gi-message ko na nagod nga akong away ba. Pero pag kadugayan, tingala ko nga daghan na mo hire sa ko, Liti, Bohol, Cebu. Na pasagdal na ko sa sige, upload mo diha. Naram na diha. Tinuod na Correct. So nakatesting ka na sa una sa imong mga gamit, ikaw rin magbuhat sa imong mga gamit. Suko ko na akong kuan sa una, tatay sa una kay kanang among kwarto, anak naman mo ko plywood, amo kay kapalit. Gupulo ko tong langkat na bitaw ni, langkat tong tani. Pag kanang kuan ba makakwarta naman ka. Kanang sa mga show ba, makakwarta kanang biyaan na akong eskwela. Halos kada gabi naman mi sa una. Kay naka-income na ka. Kay naka-show na ka. That time, film na mong kita na naman tagabiin na. Dukoy sa uno, tag 150, 250. Ang panahon. Prolific kayo. Uy, ikaw pagaling mo hangyo sa unang. Wala mo man ito ikuan sa unang. Sa una, kay namundong pa ko nga, kanang di ka kuyog sa nga show. Hangyo pa ka, 150 lang. 200 lang ko. Pugos na ba? 150 so, unsa man ka ng main actor na ka na? Dili, backup performer la. Witness yun ang mga taga-dari nga magician. Kada ilang mga na-kompetensya nga magician karon ilan po na assistant sa una. Yun na. Pero, tawa na yung mga kung kantay mo ako na kay assistant, tanay mong magician, masuko ba ka o malipay ka nga, at least barang na ano po dyan? Kung naay mga yun, siya permission sa kuha, malipay ko. Matudlo, pero nagtago-tago lang kang kuhaan. Tama, no? No, lain ba? Sakto. Siguro, maingon siguro nga, pre, magkuhaan ko ba, para sa mga pre ba? Gusto po na ako ba? Natabangan, pag siguro na ako. Check 1, 2, 3, 4. Recording na. Alright. Kadulang natarantagay ko ba kay medyo akong guest karon may galing kay na timingan yun. Nisugot tapos siyang kabisi sa iyang mga gig karon. I'm sure makaila magita niya. Kay nagtrending ni siya tungod aning social media. Kay ato pa ko tanong kung siya bagi original ani. Kanang Paulo, Palwa. Tapos happy kay ko kay actually na-invite nato ni siya last fiesta. Last August, di ba? Last year. Tapos nakita na ko gyapon sa karon ay yung mga kaunting kalamlaman. Natimingan ni karon. Awiran lang kanon ni Brana para ano. Natimingan magud kay na siya gig padulong Cebu. So nasa karon din ni. Ang ako nailan sa iya si Magikay. Ang siya nakabuto sa imong Facebook? Magikay Palwa. Pero ano sa mga real name ni mo, brother? Alikain. Dahil sa displingon, murag tambal ba? Murag generic name ito, tambal. Brad, salamat sa imong pagsugot. Mayang adlaw sa imong mga followers. Tanan na, mayang adlaw yung tanan. Basta kayo, nanguyab rin sa ko, sugot din ako. Birni bitok-bitok na gud ni. Uy, salamat brother. Ito kuan kanang dako kay it's my privilege nga sige. Disgrasya gini. Basta kay kuan kanang usa ka dakong pribilehiyo ba o usa ka dakong kanang higayon nga makauban ka or ma-invite aning imuhang kuan. Murag mahal siguro ng singil ani noon bro. Uy, naday mi karon sa subaybay. Gidalagin ako sa kay naman sa Cagayan de Oro. Brad, gidalagit ta kadri subaybay. Abi na pagingon nimo subaybay, di mo ko suwito ko aning Cagayan ko. Kung dataplet dagat. Naday ibabaw sa SM dai ni subaybay dai no? Oo, mall pero mga sipos mo nang ipatilaw gyud ta ka. Kuon sa ang mga kay Cagayanon magini siya mo dahil subaybay kay mga sipos dahil kay baybay o baybay mo galing mo na no tagi pataga di magka-allergic mga kuan okay ra mga seafoods dili mo noon lain mo tong seafoods nang giingon nila kay katong mga hamonada kitong kawali tingala ko nga seafoods dili di ay kana ang baboy ko no dito hunog itigway da plains dagat mo tong seafoods itawag diha po ana dai
Ay kabala ka Brad, taganip account ka din pero ako gining gigrab nga naka din para at least nag-start na data? nag-record na wala na intro na ini. Naanda mo ng lights, camera, action. Wala mga diretso na ni. Pero bitaw Brad, nalipay ko Brad niya naka din ni. O at least makapangutan na sa ko sa imo ba kay tanan gyud video ako makita sa imo nga grabe tanan nag-trending. Nag-expect ba ka na Brad? Nag-expect ba ka na nga mag-trending na siya nga katong imong gipambuhat? Wala kay ako ra yung kuan sa kulingon consider na kana ordinaryo ra nga kuan ba ordinaryo ra nga performer ba sa mga birthday party na wa ko magdahom nga na pero tinuod lang yun silos bi ako kanang pag-viral ba ka nago tay page lagi ka nga ihaya ko na nila na tadili sa imong page dili sa kuha nya pag tan-aw nimo tag-as na kay followers nya imo gamay pa kayo silos ko na yun. Tama no. Kaya ang nag-upload ang audience. So naagi ko gi-message ko na nagod nga akong away ba. Pero pag kadugayan tingala ko nga daghan na mo hire sa Leyte, Bohol, Cebu na pasagdan na ko sa sige upload mo diha. Naram na din diha. Sa promotion o di una nga pangutana kana kay ang uban giawat-awat na biyaron sa mga Christmas party na ron. Oo. Unsa magitinuod kana siyang kato siyang nga dula sa imo gina original? Dili ko makaingog original pero kuha na siya comical sketch na siya sa una. Kanang drama sa stage mga mubo lang nga drama ba. Tapos nagikan na siya sa kuan sugal man na siya sugal. Magdula ta tulo ka pangutana tulo ka tubag biskwit imong kuan na sa Crazy Joe pwede man na to kuan sa Crazy Joe to sa ABS-CBN. Correct. Saging nga nila ha. Tama na kung naman ako na. Tama. Kung unsay available nga object anang gabi una kay kalit-kalit man magkomikal ta nya wa man tay biskwit or saging ana ilang pasos luyo kani gamito na to basta kay kanang on the spot ba okay dito nahigayon nga wala may object yung makita lain palwara kay dakwan man kalubinan man luyo sa stage palwa so literal gid luwag gid na bay dili gina palwa inyong nakita nga kon palwa palwa na palwa tulo ka palwa ginanglan gamit na mo tong dili naman uso ang comical sketch sa mga stage kay para sa drama ba di na uso wala na gihimo na ko game sa mga bata mag-show ko akong gihimo games natingala sa kuana nimo nga game bad kay musipyat yun sila no sipyat tong tutukan nimo ba para masipyat ba pero na ubon maro mag-ana di uminaw nimo sa una pa nimo na ginabuhat sa una pero wala gyud ko magdahom nga mo kanang ganahan ang uban na wala ra ko na sa kuagod para mo taas ng akong show. Para painat ba? I think dito ba tapos in fairness to you, nakita na din ang uban nimo nga mga videos dayon po. Napoy katong sa comment ako nabasahan ingon nga, uy bata pa ko na bata pa siguro ka kay 1998 nag-perform naman ko. Talaga? Nag-perform 1998. Purpose. Pila na edad ni mo? Pila yung hong na to gawa may nag pila na yung edad. Kuan, kung pila edad nimo, mato na ako 27? Oo. 2K na ka Bert na performer? 2K na nagsugod gyud ko pagka dancer na tapos pag undang na ko dancer dito rin ko nakabalo nga di ko kabalo sayaw. Di proxy ko sa una sa grupo ba. Wala gino. Paterwine ka na, paterwine sa una. Lagi. Kuha na sila, Julina Magdangal, Pag-up dancer, usason may nakakuha na. Pero proxy ako ato, kanang gusto lang kumuuban ba? Pero na kay grupo. Na may grupo sa una, sa magulang. Imo magulang po tuod. Kompleto man na sila, 5. 5 niya. 5 namin na sila. Magampo ko nga na ay mapiang ng usa, para ako'y makakuyog. Di ba, tuyoon na piang. Para ikaw, pero dili ka mean. Dili. Lugar. So, kung naka-prostitute. Substitute. Substitute ba? Prostitute. Lulain na ato. Palitan sa ta. So, substitute yun. Kanang mga dancer, di ba, na magdugay. Magdugay, magbulag-bulag. Na, Dili tungod sa babae ang pagbulag-bulag. Pwede siya, tungod po na. Dahil kan manarbaho, ano ba? Okay. Then, nangita kong laing kuan nga, mapabilin gyapon ko sa show ba? Okay. Otong nag-kuan mi kanang nag-clown, na, duha mi kabuok. Tapos, kato akong isa ka clown. So, pila to ka years din nga uy, kadyo lang ha? Uy, Brad, ako ka, pampa-welcome na ako sa imo, Brad. Okay, lain na po nila yung mga suko. Nabikil na sila. Lain na sila masuk. Bikla galing ninyo. Bikla katagana. So, ang pagsayaw-sayaw, mga dali lang to. Dali lang. Nagtitigil makeup dancer. Tapos nag-shift ka into clown. Clown. Kailangan mo makita lagi na ka ng clown yun nga na. Tapos mag-show sa mga barangay ng mga pista. Anana ba?
Dili nang parehas clown karon na sa mga birthday. Oo. Kay mura mig mime sa baba. Oh, ay. Sakto ba na nga kuan? Kisa may nakahatag si mo na. Kisa may usa ka tawo gyud nga gitawag consider gyud ako nga siya gyud kuan ako kanang Oo. mentor kapag nahimo kong performer. Kung kaila ka ni? Si Junior Kuling. Ay, si Kuling! Oh, siya kuan sa kuha. Siya nag-build yun ako. Sa Dos Compañeros? Dos Compañeros. Mo na sa gitara, di ba? Dili. Katong isa, katong iyang partner. Oo. Kasi si Junior Kuling, lahi na nga grupo sa una niya. Pagkamatay itong partner ni Franklin, sila na natandem karon. Siya mo'y nag-ano sa imo. Kami mo, himong props sa una. Kaya wapoy baligyan props sa una. Kanang mga tuiga. Mo sana akong gingon sa imo ha. Kay kung pare-pareharam na tag-edad no. 27. So kung late 90s ka, Brad, ka-remember you go, shout out po di ko kang Jax the Magician, ka-remember ko sa una. Bata pa ko Jax na. Mo galing. So naginumdum ko sa una, Brad. Makita ka sa ayaw lang mo kalain na sa una ka ng murag. Musay, maluoy ka tanaw sa Magician ba kay luoy kayo kay customize ang mga gipanday ra. Tapos ang pagsulat ka ng hiwi pag kay pinintalan lang. Ano nga plywood ng dili pareha karon. I don't know tungod ba na sa daghan ay mapalit sa Shopee or mga commercial na mga kasi ito man na commercial na. I-commercialize ba ang kuan? Talaga burag ako nakita karon kay ang mga gamit sa mga magician na burag mas afford sa una. Ka-remember ko mahal gyud kay na. Tinood mahal. Tapos mato pa ka sa US, pinaana pa ba kung imported yun. Tapos kung gusto kag imuha na kay awaton mo nang usahay, customize sa nimo, ikaw ray mag tinood na Correct. So nakatesting ka na sa una sa imong mga gamit, ikaw ray magbuhat sa imong mga gamit. Suko ko na akong kuan sa una, tatay sa una kay kanang among kwarto, anak naman mo kuwag plywood, amo kay kapalit. Gupon ko tong langkat na bitaw ni, langkat ton tani. Wala kay kapalit nga plywood. Ang laro sa dinding. Langkat man ni, langkat ton lang daw. Pailisan lang itong bag-ugol, magkakwarta ka. Wait, pili mo edad ang lugar, bro? Kanang time. Agila, maklaro na ginoon itong edad, yun. Mga kuan, ako sa mga 20s, Early 20s na. Kay 28 naman ko ron. 2019, 20. Quinta na ni sila ba? Pero nakagraduate ka, kuwan, bro? College? Wala. Unsa raman mo na? Kung nag-eskwela pa lang ko tarong karon. Grade 6 na ko. Dili high school na taman. Wala katiwas. Baby dong, bitaw tinod. Ano man na? Unsa may kuan na to? Di pagkakuan, broken family mo niya. Pagka wala ko mohila ko. Wala ko may hilakon pag Sorry. Dili kanang kuan ba makakwarta naman ka. Kanang sa mga show ba makakwarta kanang biyaan na kong eskwela. Kaya halos kada gabi naman sa una. Kay naka-income na ka. Income na, Kay naka-show na ka. That time, film na mong kita na naman tagabi na. Dukoy, sa uno, tag 150, 250. Ang panahon. Pero lipat kayo. Uy, ikaw pagaling mo hangyo sa unang. Wala mo ito'y kuhan sa unang. Lamir bang feeling ko sa'yo na nga imuhang own money, ta ikaw talo nagpalit og ka ng mga bisag itlog, bulat, madala ni Mus Balay. Lamir ba yung feeling ko? Sino doy? Kanang parang responsable na kay Kubay kay ako na nagpalit sa sudan. Sa una, kay kinumdum pa ko nga, kanang di ka kuyog na nga siyo. Hangyo pa ka, kita 150 lang. 200 lang ko. Pugos na ba? 150 so unsa man ka ng main actor na kana? Dili, backup performer la. Backup performer. Sigo ang kuan gyud kanang performer ka na experience gyud. Kay daghan karong makita mo na ko. Di lang mga suko mo ba na? Sabay kita naman po do. Kanang ubang mga nag-perform og magic ba nga tanaw nila naalang kay props. Naalang kay props tapos pwede na ka mo mamahimong magician. Dili by ira sa gid mo kagulingon gyud. Tama ba? Sa uban magic lang tanawon pero ako nagatanaw ko kanang kahago gini mo gipraktisan gyud ani mo makita mo na ko gula gud. Makita ni mga murag. Kulang pag isalang ka din na niya. Kanang magka-palpak-palpak kuang ko magtanaw ba? Kanang sayangan ko magtanaw. Nag-clown ka. Pag humani mo clown tapos na magician na din ka. Sa pagsulod pagka magician. Unsa man inay? Dong dawatan ning bato. Permitan niyo. Unsa po yung transition na? Wala lang, nalang ko gitanaw, nalang ko gi-idolan po sa una. Okay. Dagi na magsugutan no kanang murag na kay gi-idol, na kay kuan. Tapos murag feeling nimo murag kaya man ako na. Ana bang style? Mura yun ana, hilig sad nimo. Tapos
So man diretso ka na yung magician o nasa kay assistant nga magician pod. Assist na ako'y kauban sa una nga magician tapos katong pagkawala na niya, wala ka na ana na ba? Namatay? Oo, namatay. Tigulang naman. Oo. Kuyugon gali unta ko niya. Ano isa? Kuha mo. Ako yung padayon sa imo. What's mo gitong lobby ba? So, tama na. So, na magician yun. So, assistant ka. Ako, oo. Daw, kuyog-kuyog. Ayaw, kaya makita mo lang ko na pang mag-magic na ikaw mo itig, hawiri. Oo, assistant na. Muna yung trabaho na. Oo, na. Pero, usay po, dili ako yung may assistant yan. Nagi si assistant nga lain. Na mag-ampo. So, substitute na po ka usahay. Sige na di ka substitute. Ba? Dancer ka primero, substitute ka. Tapos katong uban ni mo, substitute. Karon na po, nag-assistant ka sa kuan, substitute lang yapon. So makampo na sa kang magsakit to yung assistant. Mahulog sa lubi. Mananggot man to, matagak punta ka para di ka kakuyog. Pero edad-edaran na ang magician. Edad-edaran na. Si Tatang Tamulmul, kung nakakuha. So mga brad, katong nga time, naniid ka or ginatudloan po ganiya? Wala, naniid lang ko. Di mo tumutudlo. Ay, pero sa sige na mo kuyog-kuyog, makita na. Di tinod, dili sa mo ingon nga, do. Wala di ingon nga, do. Tiguwang naman ko, do. Kanang pagtuunan ni do, may na lang, basi ikaw. So, dili nga nang naitabo? Nabitoy akong punchline sa kuhan, sa kanang mag-show ko nga, ang tinuod nga magician, ang ako yung lulo niya, pagkamatay sa kong lulo. Pero di na tinuod pagkamatay sa kong lulo, ayang pagka-magician niya, gibilin sa ako. Nasa wa pa siya namatay, akong gitugundaan nga. Wala naman tag nagsiwa ni noon. Dong, magmamatay na ko dong, kada mga gamit na ko sa magic dong, imo na dong. Mo to, lipay kay ko to niya. Sukad atong, sige lang ko paabot nga mamatay siya. Dugan. Di na tinuod. Wala pag gipangga po na ako eh. Wala gyud ingon nga gipasa. So ikaw rapod ang naniid nga dapat maka-learn ko ani. Oo. Kay kanang sa unang panahon man god, wala pa social media. Makita ka magic yun. Tanan yun, maamis ko eh. Tinod na eh. Oo, maamis ka. Tapos, nidako biasa ko mga goy bagyug ko. Bislig, sorry ko, dilsur bagyug ko. Pagingan na biya pag may mga show. Oo, tapok na yun. Yaka din ka sa tubangan. Yaka din ka sa tubangan. Tamanga nga din ka. Unya, kuhan, na ako'y background nga kanang musaka og stage. So, kusnada ko. So, kibali ang confidence, parang di na kay kamandog sa tao. Tadi ba nagkuhan pa ka ng balancer? Say, tawag ka na? Balancing na. Kana sa mga mga object. Lagi ka ng... Dili, tig-balance na ko na. Umano yung mga... Siya ba? Balancing act. So, daghan nag-idikay na ano ba no? Nagi ano nga ako ano? Daghan eh. Kung makisgot lagi tagkuhan lagi ka ng kinabuhi, katilak yung ka. Pero in fairness mo, mas bata pagkataran sa ako. SS. Binatanan kayo ba? Gituyo mo siya din mo ng pinakalo-kalo, pinanangan. Imong get-up ni mo ba pambura mo senior high? Tanggalan daw kalabit. Gusto ka makakit. Dari nga. Mobitong na ata na pirmi. Tapos, uso dito nga year, Brad, nga nag-ano na ka, katong nag-viral na to imuhang kwan. Uso to nga year na? Unang viral na ko kuan katong kasagsagan sa pandemic. Oo. Na may mga kawat-kawat atong mga event na video to nga nagkuan. Nahadlok ka ni ko siguro la nagkuan mo tapok mo niya. Lagi so pandemic dito. Pandemic to. So bawal to supposed to be. Bawal viral man. Iyon tani mga throwback ni 2016 pa ni. Kadugayon din na. Nahimo na di kang main kadugayan nun. So, yun sa man mo pagkuha og mga bagko na dayon nga mga magic. Pagkuha na, katong nauso na mga kuha na, available nga mapalit ni mo. Ito na dayon gusto ko na. Ga-earn na gyud ka to, Brad. Una na nimo okay na ko. Ga-earn ako. Yeah. Pero makabuhi nagtulo ka asawa. Sorry. Pero sa una gyud, wala pa na mga kuhan, kada mga party needs, party shop. Lagi tama no. Show sa una stage gyud. Sa una, ay tama no. Kay, wala pa organizer sa una kayo. Tama, event ra gyud ka mag-magic. Sa una, dili pa kay nang kanang birthday nga na ay magician dahil. Karon halos, ang mga magician karon ingon na to, halos kada adlaw tungod ana mga mga party agency. organizer. Sino na ngayon nagsugod ng mga anak day? Sa ako, 10 years ago. Sa ako alang na balaan sa kuan na diri sa amuang lugar. Naa sa 2008 ana. 2008 na nagsugod ng gina-package na rin na siya. So mo nang mas nidagan ang racket ron kay matag birthday na magic. Kung ikumpara nimo ang lungsod, taga tuig ra man ang kuan. Pero ang birthday kada adlaw yan na. Yeah, tama. Kada adlaw niya bisag asang lugar. So mo sa timo na bantay nga murag okay ang kitaan na. Okay ang kitaan na ni. In a day ba unsay mo pinaka-experience in a day nga pila ka book show nimo?
Naka-experience Dili ka. kayo ang sa among lugar dili para sa nila diri sa akong mga amigo nga mga magician. Sa kagyan diri, oh. Pinatyan na yung sila diri. Sa isa ka adlaw Halos kapito. oo nga, ano, na may nga na. Dito pinakataas na ko ng 5 4 ana. Pero sarap po na mahitabo. Ang mga season ba? Na season. December na. Or na birthday. Oh. Nakatry na ba kag pag magic sa ng lamay? Oo, tinuod eh. Na. Ngano man ang namat yung gusto ugon? Gusto siya kanang naibibo siyang kuan ba? Ya, ako magsuko na ang lungon sluyo. Ya. Ingit kay diri ka magatubang mana mo bangon pala ng pakpak ba. Ya namay ako ang kanang adlib na ko pamakpol mo bisag diri mo pakpak. Pero tama ka ba comedian gyud na no? Kay in fairness mo si mo bay. Di man lugot katong mo lang tisyo tong palwa pero in fairness mo ha. Ano ni mong act nahimo namang yung actually galing murag ako nabantay ako lang niya. Nabantay ako murag mas ganahan pa nun ang tanaw na sa di na magic katunog yung imuhang pag-joke kaysa magic yun mismo kay. Tinuod dito. Diba? Murag mas kaya na makatawa mi ani niya. Murag naingana murag mo na po yung nahimong edge nimo. Sa tinuod lang kuan gyud kaning sa personal gyud ako ba sa mua. Hilumon ko, mga silingan ako, di ko halos maningog, kaya sila, tinuod. Mo ba? Pero pag sakan ako sa stage, tagaan ako ni mo props, magsugod na komedya, tingala ko, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy, hindi na ito maguman. Okay. Pero sa personal, dili gyud. Wala, makaingon sila, stricto, manitawahan na eh. Di ay? Tinuod, na pagkasuplado, tinuod pagka-istorya. Di asa kuan. Pero pag stage na malahi na rin ka. Ambot, di lang ko ganahan ba kanang manilingan, barkada na. Kung naas balay, naas ko suod sa balay. Hindi po ka bantay pare rapor sa asawa ni rapor. Dili. Okay, teka muna. Before na to istoryan pabalik kung asag yung ka gikan, taga-asag yung ka para din. Pakanon sa taga-Brad. Reza, Tapos na aram mo din, hindi ay. Okay. Pero Brad, kailangan og ano ha? Kailangan lang, kadyo lang ha? Kailangan og kuan ka. Apron. Mo na ni apron eh. Mao na sa may life. Kailangan yung may ha. Burag ka Kani siya, so kani siya mo. First honor. Apron, kani bipron siya. Apron. Positive ug negative. Bipron. Dili kay para dili ka magkamansa-mansa. Na rin na. Kita mga on sila maglaway. Na. Ato lang ni sila sultian kung unsa Unsay lasa. Unsay lasa. Brad, kani. Kaon din interview day. Suma. Naila, ato ihungong na nako ni sumangil naman ni nga interview para makakaon ta. Ano yan? Balik tadi uma. Balik sa taog man. Ino na to nga sige tag Interview ta mo. Brad, pinakadabis na ako ipatilaw sa imo kaning ilahang. May kamera ani. Ano. Sipos gyud ni bay kini. Sipon. Nay, kaila kag lukot. Di nila. Lukot ni asuka. Na Brad, na iko ni Brad. Pili ka na, kompleto na. Ato ni pakaon na pinamukbang ni karon din niya. Ana din ni ha. Ana ni siya. Balik man ugma mama. Kay siyempre ang amo diri gusto nga akong bisita ba at sumubisita sa kagindi oro makakaon pod. Dribble na tanan dul. Hatag nila. Dili i-send lang namo sa imo ang billing paghuman. Gihak na ni. Brad, natay plastic gloves. Unsay mong nahiligan na menthol blood? Flavor sa kuan. Abi ko siya mo puli. Kondom. Kondom sa kamot. Dili ay kabalaka kay paghuman ani, di man nato ni hot don. Buuton kini sila no sa Subaybay. Subaybay. Yes. Buutan kayo ko ani tar pakanon ta no. Yes. Maulaw mo sa tani mamoy. Kaya na sila mabikin. Maulaw mo sa nay cook ma'am. May Coke Zero na. Nay gloves, Brad. Para dili ka magkamansa-mansa. Ana din. Lahira man yun ang pina-gloves yun. Ana. Sa mong labar ita ni. Ana, dili. Nay magpatuli. Mo bitaw tong pagingon nimo nga pwede ta ka ma-interview. Kani libre ni paniod to. Ako talaga may kadlawon para way kaon ba? Sigo tutok ani bigyan akong lukot ni. Sige, kaon sila. O kaso ta kay ato sa ning imukbang og tarong kay pa. Mga agda sa ta, dol. Mga agda sa ta. Boss, pamahaw mo. Pamahawa mo. Mga magician ra ba ni? Kalit lang mo namoy mga kwarta sa inyong bulsa dia. Ay, kuya okay ni. Tapos makingala sila, wala sila halin. Basig na mo kwarta, hatag lang na dere. Okay. Ayan na.
So, larga. Larga. Brad, tilawin ni among kaning ilahang bread diri, Brad. Na. Basi, di na pandisal ha. Pandisal? Di na pandisal. Oh, di ba? Gay sa gawas, humok sa sulod. Crispy sa gawas. Unsay nandan si mga asawa, gahi sa gawas o humok sa sulod o humok ang gawas. Gahi ang sulod. Ano apple? Oh. Yun! Disgrasya na sa tani karon. Sarap. Mahilumon mo tagkalit ani Brad. Taon na siya, Dal. Napil lang ko ano. Wala. Pili lang ka. Dami, actually. Nagkan dali oh. Pili lang mo dali. Oh. Nadali. Ayan, sarap. Sarap. Subaybay special sauce. Interview ako permi bay. Matagal ni mo dali. Interview ta. Kundi ko sayop kaning isa. Okoy. Sige tawag kanin? Oh, ano? Crispy Sirena. Asawa sa Shokoy. Na. Para ipapil ang ano. Dayon kani sa usawan suka. Ana, suka. Bet. Fishball sauce. Ah? Fishball sauce. Na paminawan ninyong crunchiness oh. Crispy Sirena. Nya lami. Okay. Murag crispy sirena po day. Ay mo kabalakan na nanaw. Amo rin isa ito sa kalamin eh. Harap. Duble ni kabidyo. Podcast o vlog pag yun. Duble. Oo, nara mo. Garay pa ba? Naara mo din akong pangitao. Garay pa rin ka? Nakalimot ng kuhaan niyon sa nga ani gali bay. Ang uso daw karon ba ang mga itsuraan daw di na garay. No? Iya po na. Berag tago ani. Brad, sa inyo dito, pag makita kang kinasun, butangi butter para mo lamig sa mo. Ano? Oh. Awa na na, oh. Kita ka na. Oh. Okay. Paibog-ibog din ha. Oh. Na, paibog-ibog. Sapan yun na. Lokot. Lokot. Mura natin ka pareha, Brad, no? Kay pareha ta nagsugod og dancer. Ano? Dancer, sa sugod sa ABCBN. Backup dancer. Panguman sa backup dancer. Pero dili na ka. Rin ako. Ana. Oh, ba may ibig mga goy. Tabalin mo yung kikayan. Tapos pareha dito, Brad, ka na pong nagsugod ta sa kanang mga assistant ba? Oh, ano nga na. Kada bang maniid ka ba? Uy, Okay, okay. kana witness gyud ang mga taga diri nga magician. Kada ilang mga na-kompetensya nga magician karon, ila na po na assistant sa una. Yun na. Pero, tawa na yung mga kung mo ako na kay assistant, tanay mong magician, masuko ba ka o malipay ka nga, at least barang na ano po dyan? Kung Kung naay mga siya permission sa kuan, malipay ko, matudlo, pero nagtago-tago lang kang kuan. Tama, no? No, lain ba? Sakto sa no? Siguro maingon siguro nga pre magkuan ko ba para sa mga pre ba. Gusto po nako ba. Natabangan pag siguro nako. Pero kanang murag medyo tago-tago murag gisekreto ra ka. Oh. Kana mo medyo Lain. tama sakto. Parang sa kuana. Pero medyo ano ko nga ikaw di ay in person. Dili gid ka kanang murag inamigo ana dili. ka o. Sa amo ang lugar nga way makailas ko Awa anang Dito na nailan sila nga nakita na ka sa social media. Oh, ana tinuod gyud. Kuan day niyo. Labay na day hilom ra man kayo. Pero yung mga silingan na pa nakuan. Tinuod. Pero kabalo sila sa imong trabaho. Naiuban kabulo, naiuban dili. Pero sa kan mangatang ko kuan sa una sa wala pa ko kasakyan ba. Commute pa ko. Mangatang ko dahil sa gawas, mo commute. Dala ko kuan, mayingon sila asa mo ka mamaid ka bulang. Kana mo mga box ba dala? Oo, lagi Na, tama. na pa yung mga tana, usa man siya, make up mo sir. Pero ang pinaka-worst gid na mo.
Dari ko di ko kalimot diri sa Medina. Oo. Atang nakugbas. Kiduol ko kanang tigulang na ba ni ana sir. Nya murag magpakiluoy ba? Oh. Sir, tambalan mo sir. Murag na siya patambal ko. Dili ma'am kanang kuan mo. Kanang para perform ni ma'am. Tambalan. May talaga nalingaw na gigana, no? Tapos nag-improve nga mo na gini. So nahulog ba nga muna ni imuhang Oh, bread and butter? source of income. Oh, source of Mo income. rin nilain. Di, ang pangutan na ka ron. Before ka nag-viral o nag-viral na ka, mas dako, saan na may depensa sa talenti? Mas dako na. Mas dako na. Tapos abot talaga layo. Muna, in fairness na muna yung nakalami sa social media. Tama man po na siya kay gani sa ako sa una, bisag na ako sa MOR, naradyo ko sa kung asa ra po makaabot ang signal. Kaya naman na kay, for example, arang-arang may gamay, kaya ang IBCBN naman sa May istorya. Butuan, Dipolog, o ingana. Pero dili may mailan pag matumiog mga Cebu, matumiog Davao. tinood, no? Di makaila sa mo kay wa may ako man abot ang radyo dito. Ang range nila sa inyong kuan. Oo. Pero katong ng social media na nga time na nagbitok-bitok university na ko. Lah. At least moabot na ka og kuan ang imong mga hosting moabot na og Davao po, adto na pud Cebu ka na may ana ba. So murag for us nga wala tay mga bakir daan ba sa ana ba na sa una nga mosulod ka og kuan kailangan na bakir. Oh, lagi Express tinuod. mo ha nga sa social media di at least ikaw na expose ka sa tibok area na sa tibok lugar ba? So na sure ako kanang mga likod sa balay, ano ba kang tubangan sa balay, na barte ba? Tino na eh. Nawagani nga barangay evento siya niya, wala laing dressing room, nag-ilis ko ilawom sa landahan. Tino na. Pero Tapos gisulbi ka ninyo bagay, di man presa mo sa hosting nga, mag-ilis naman mi, kamo na, mo yung mga paraphernalias ba panuksok niya. Lisora. na di manuksok ko kanang mga kuan ba panyo ana. Kanya, nakatesting na baka nga wa bayari. Katus din na, wa pa gipakan na. Mo ba? Ano man Ano naman to? Ako lang isinas kuan na. Nya wa pa gyud ipapanihapon na. Daw, bitabla. At tablawan to karon na bayaran. Kung nagtan-aw mo nila ko. Nanglabi ang nila na. Murag dool-dool ba sa nga lugar? Nakatesting sa gangan na sobraan ka enjoy. Grabe ang tip, gipadak og mayo. Oh, Naasa na. kadestinso nga while nag-perform pa kuha siyang kalipay, nagdagan pa ingon sa kuha, nag-anag 5 mil oh. Ana tiguang oh. Kamulo pagkagwan. Oh, nagkamulo ko siya. Nagdagan ka na oh. At least muna nagkanindot karon kaya at least kung pwede kung nindot Tagalog tape. So, boss, ikaw nakatesting man katong wala pa ma-commercialize, kamo pa'y magpanday. Karon kay na naman tay mga available na pamaligya na pod og kwan. Mas easier na ba imong trabaho ron? Unsa po'y challenge ana? Oh, tinuod mas easier na di naman imo naman lang paliton. Oo. Na, di naman ka mamuhat. Pero tungod kay accessible na pod siya, dili ba ang challenge ana so daghana na mo ani nga buhaton na man. Unsa man nimo nga dapat lahi na pod pag ako gyud ang modala ni. Unsa ba sa? Pag for example na affordable na, pwede na kamo pwede ka palit, pwede ka po kumapalit. Oh. Pero unsa may imong giunaw na para sa imong kagalingon nga dapat murag lahi gyud ning ako Dili. Sa diha pod nga part pod, lahi pod ko, dili ko para sa uban nga kung unsay uso, dito lagi. makapok na sila. Correct, Dili ko, correct. Sila tanan na ana. na. Dili ko, lahi ko. Kung unsa tong kanang naa sa inyo ha, dili po ko na mangita kog lain. Nga para unique yun. Oh, para Tapos- para ra mo na sa tuwa. Kay para kung magsuko di ko. So matag-guess nimo bay makita mo nako. So unsa na every gig nimo na kay makita dayon nga kanang kanina ko'y pwede madugang nga joke ani o kanina ko'y buhaton ani ana. Oh, nga madisgrasya na usahay kanang naay mo sulod si muna ba nga adlib. Nya na mo nindot kayo. Ate man ana to siya. Para mo na ibang gamiton nimo. Sunod, So pag naki-adlim nga gibot wala nang tawa ayaw to next. Ana na. Naka-testing ka Brad. Unsay pinaka kuan nimo nga experience ng murag na pinapara nimo pinakapalpak nimo. Experience ba ka? Ano mo na bulabog? Wala man, wala. Wala sad ka lang or nangayabog, grabe. Agak nung ko sa stage noon. Oh. Naka-testing ka? Mawag intro ba? Kanya kay ang stage kay danlo kayo kay naay ka nang nagkuan dito, nagperform nga nagamit og oil. Nya ako na sunod na ana sa hagdan. Oh. Nya pagayon ka. Intro pa lang ka. Intro pa lang. Dala na ko sa akong intro tawag na. Pag kuan na pag kanang tawag ba? Ay comedy magician na pagsaka na ko digya sudah ko. Ana gyud mo tawa comedy gid. Ito ako amo kay ba intro ni. Comedy gid. Tinuod yun ito, namumo na gud.
Pero tingnan mo na, so, turat things, no, kay magmukbang pa mi karon para mas lamig na mo nga, kay lahi ra gitong may istoryahay nga kaon ba. Boss, una, kung na mangutan na karon, ulitaw pa ba ka, minyo, sa status yun mo karon? Di, kuan, kanang karon, kuan ko, kaning, Karon nga, nakoy, nakakuhaan ko kuan, tinood niya, nakakuhaan ko kanang, akong kakuhaan ko ron single mom. O, single mom. Pero, dawat ako yan pagka single mom, pero akong di madawat yun, kuha siya magsaba nga na siya anak. single mom galin, so nagyan. No, Kuha kabalo na yung sabi na. Basta English ang gani, wala kita anak. Wag kita Sabay-sabay naman na. So, pamilyado na kakaroon, bakit Nakoy pa. ana? Na ako'y anak sa katong permero na ko, kuhan. Ay, gwapuha ginitong amigo. Duha ka, naanak ko'y college gani. Ha? Oh, college. Duha raman na sila. Duha. May laki. Okay. Mga anak, nak, Miko. Si Mikaela. Napapad rin. Mugas. Oo. Nanginabuhi. So muna na imong gibuhi karon day kani imong gipambay karon Manila na. yan. So sa imong kuan medyo okay na andagan sa ngani ugmay na lang gyud nga napoy social media no. Oo, tinuod eh. Kaning kagayan sa una nga. Sa tinuod lang bitaw dakong kuan gyud dako gyud akong garbo ba nga nakapatong kog. Kay kanang kagayan murag Metro City ni ako kayo. Nya nakapatong ko sa stage nga tungod nimo. Lagi tinuod. Ako kay to na kong garbusan nga nakakuang ko kuan. Kagayan di urot tong panahon pa ninyo ba? Yeah, tama. Ato naman ang utrohon doon balik diri. Pohon. Pohon. Ana, kay mo bitaw na-excite sa kong anak. Nakabalik ta uma. Lami ko ni diri. Saan mo nang pasalamat sa subaybay? O last na lang, kung sa advice nimo katong mga sugod pa lang karon. Nga mga magician ba ka or sana ba Sa mga Kasi mo unto na ako ni content. Nakoy nakita kanina sa mahisgutan niya sa ato nga part kita mga performer. Murag issue po na mo ni. Kana bang sundog-sundog bitaw. Unta kanang ato nalikayan. Kung sa'yo naa sa iya, respetar to nga iyahara to, magmungla ta ato ang kaugalingon. Kaya ano man siya idol. Kung dili ka para di ang talent, may lamin ko na sa imong performance, sa imong daway mga istorya ka. Tama. Ang kanang props, mapalit mo na siya. Correct. Takto ka. Kaya na siya, mapraktisan nimo. Tama. Pero ang dili ko mapalitan na, kana makita nimo idea kung giunsan nimo na pag-perform sa tao. Muna iway baligya na. Brang execution. Namantaan ni dami to na to. Okay. Issue ba na ron medyo sa industriya ninyo? Sa una pa na siya. Sundog-sundog. Sa una pa na siya. Pero sa man na ron nga, na may mga so, daugon na lang yun sa performance. Utong na lang. Ngayon ako daga makita tungod sa mga nagabayaran lang ang video nako. Makita na ako akong kaugalingon sa uban noon. Katong mga laki ko yung video one time nga tingal, di ko kabalo kung kabalo ba ang host nga ikaw ato tapos nasa gipambuhat po nga murag ako magginao nga style. Kanya di ba? Nang magsunod ka ha, na host diyan naguna. Ang katong mga punchline nako gamiton. Tama. Kaya wala ko. Tama, sakto ka. Parehara na sa kanagong kanang banda. For example, kung na Manila band, kung ikaw front pa ka nga band, ayaw kantaha tong ilahang kanta. Kay ilahan man ang kanta. Pero yan na ba? Tama man na siya. Saka na imuha man to nga punchline. So ang ending, nagamit na yun. Nagamit. So kadang, kuha man na agad, na murag ikawatang kag atubangan ba? Sakto. Kanta na, sa'yo nagkanta na ka ng, ang magnanakaw ay mapagsamantala. Madaling, daghang klase sa kawat ba? Correct. May magnanakaw ng oras, talino at pawis, pati ang galing kung minsay na ba? Walang kakabalo, ang katuday sundog nimo, ang laing termino na kawat. Likay na tumahimutang kawat. Natay nakuha karong konting kalamlaman da. Uy, in fairness bayrasan na imong konting kalamlaman. But, just in case lang, I know, dagan naman kay followers, pero just in case lang nga, kung ano, asa sila mo contact sa imo, basta ako nakita ko sa iya personal, kung nalingaw mo sa iya sa video, sa personal, nakatawa ko, na kayong gugo nga, mag-magician na po ka ako, niya na gugo. Ay mo ba, tiyor, may kaon ko tunudan, may gano'ng kaon ba? Limig kayo ng mga kaon sa ta? Pili di ba? Ako sa, pag kurambot, tani ka pag uman kay, uban na to nito mga kuha na to. Bitaw, Brad, unsaan, asa sila mo contact sa imo, imong fan page, burak ito mang gide, ito may admin na, ano ba? Ako ra. Very good. Bantu ka kayo reply na yun? Naman ko yung Facebook page. Akong Facebook page, namaligya ko page sa Facebook. Page sa baboy, manok, kanding.
Dili katong Magikay / Palwa. Ay Magikay kanang sa tawa ng kuan ana. Dash. Oh, Dash Palwa. So mo na Yeah, ikaw mo mo to ba kana? Ikay mo ka na. ako Kung yung na mag-emission dia, patay. Di ana. Dili pwede. Ayaw, pwede. Ayaw. Kana lang kanang for businesses, Oh, ay lang nang kuan ha. promotions o kuban pa. Kay daghan na kay mo. Maglibog na ninyo. Pero in fairness, again, makalingaw ka, Brad. At pos in fairness, kabalo ka mo basa sa imong audience. Salamat Tapos, ang ako pong nakita sa imo ha, supposed to be sa una mo na yung magician para sa mga bata. Ang ikaw, Brad, all ages ka. Ang imong performance, katong pagtanaw na ko, gidalata ka din yan, yung nga, grabe ang katawa sa mga bata, pero ang mga dagko, mas grabe ang katawa. Akong gihimog subject ang mga bata. Ang mga tawang dagko. Correct. Tama ka, sakto ka. Ta remember, ang muhatag og tip, ang mga dagko, ba? Oh, mo man bayad. Mo man magpa-book, di man bata. Correct. Tama. So, at least, ang challenge na kasi mo, Brad, no? At least every year na lang sa UK dapat, unsa na po yung bag-o. Lisod kayo. No? Nindot unta na siya para naapo kay lain na po nga makita sa tao ba. Kaya siyempre, i-invite ka na ko karon. Pag next year, invite ka the same client, so siyempre, magunon na sa kung saan na po kay borag medyo additional. Ano may ana, di ba? Nindot unta na pero lisod kin buhaton kay kanang sa para na ko muuli los balay og magkuha sinina. Wanay panahon mag-practice ba pero kada okay. panahon atong kuan katong pandemic dagang kay kamo na i-practice. Dili lang unta ka pandemic kay giahat para maka-practice ta. Kay mo ginasakto dapat mag-practice yun, no? Oh, practice kay kayo. Okay, sige na, din na may Brad, salamat kayo sa mong panahon, Salamat Brad. kayo. Okay, magbukbang sa amin, magbukbang pa man. Kaon sa ta? Palungo sa namo ning podcast na mo kay magbukbang sa amin. Kay among mga goy gipanggutom na. Lain nagtinanawan din na mong isip. Okay? Mapil na sa stick Okay. Thank you, guys. So daghang salamat no. Once again sa akong kuan, akong idol po na ko ni sa una oy. Bata pa ko, yung Oy! siya daan. Idol kaila ko ni kalimot. Tingaan gani mo. Birthday bitaw. Pero nakashow gid ko sa fighter nga naa ka. Nakashow gid ito. May show sa plugin nga. Murag nagkasabay ta. Nagsunod ta. Mo ba? Panahon ni Ikaw sa itong bato na mo siguro? dili po din. Kita gibato ato siguro. Sige na, magmukbang sa aming Kaon sa miya. Daghang salamat sa kuan. Kini si Magikay konting kalamlaman. Ang weather ay buhay-buhay lang. Murag ako po ning kuan na.